Tuburan Spring sa El Salvador City, Misamis Oriental, subling gibuksan sa publiko. Human nga nakumpleto na ang tanang pasilidad ni ini. Ning bago lang, subling gibuksan sa El Salvador City LGU ang pamuso nga Tuburan Spring nga nahimutang sa sentro mismo sa barangay poblasyon sa syudad. Ang crystal clear og ice cold water ba mahimo nang ma-experience pag-usab sa mga residente, ingon man sa mga turista nga buot mo bisita sa buong spring. Gawas sa mala nature feels nga ambiance, aduna sa bagong berhen sa Lourdes Chapel ang Tuburan Spring alang sa mga deboto niini. Pagkagabi, nindot sab ang palibot tungod sa daghang suga nga nagpalibot niini. Painumdum lang sa El Salvador LGU nga ginadili gyapon ang pagpangaon sa sulod nga bahin sa Tuburan Spring aron mamintinar ang kalimpyo niini. Hinoon, adunay mga lamesa o bangko nga gitagana sa gawas nga bahin niini. Ang Tuburan Spring abli matag Lunes hantod Domingo, alas 6 sa buntag hantod alas 10 sa gabi ug adunay entrance fee nga 25 pesos.